Grand launching sa Pasko de Oro 2025. Mabulokong gipahigayon kagabi sa Cagayan de Oro City. Timaan sab kini sa pagsugod sa mga nagkadaang aktibidad, may kalabutan sa Kapaskuhan. Atong silipon sa report ni Cyril Chavez. Dungan nga misiga ang mga Christmas lights and designs nga nagpahayag sa kagabhion sa Cagayan de Oro City Hall o Gaston Park. Kini ang mabulokong Pasko de Oro 2025 Grand Launching nga gipahigayon Martes sa gabi. Present sa mong kahimuan si Cagayan de Oro Mayor Rolando Uy, uban ang mga opisyal sa syudad. Tema sa Pasko de Oro karon tuiga, ang Beyond Higala, Pamilya. Kung asa nakasentro ang mensahe sa pagpalig-on sa relasyon sa matag usa isip mga magbanay na. Giila ang Cagayan de Oro City isip City of Golden Friendship. Nagkadayang performance sab ang gibida sa mga Cagayanon artist atol sa programa. Kitang-kita sab ang mga nagkadayang Christmas decorations nga misubay gyud sa tema karong tuiga. Mensahe ni Mayor Uy ngadto sa mga Cagayanon nga karong Kapaskuhan, batasanon ang pagtabang sa mga nanginahanglan nga walay gilauman nga bugti. Sa maong pagpasalamat sa imong grasya o panalangin nga nadawat, mao ang paghatag og tabang labi na sa tabangan nimo katong dili makabalos sa imong tabang. Kay bililhon kaayo nga ang pagpasalamat mao ang pagtabang. Pipila ka mga Cagayanon sab ang present sa lugar ug nakisadya sa pagbukas sa selebrasyon. Karon, satisfied me. Daghang fireworks nga nakita ko, daghang pagkitaw nga nitambong. Human ang grand launching, nagkadayang aktibidad gilayon ang ipahigayon sama sa bangga sa Daigon, paskorela ug marching band competition. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez. 1 Mindanao.